What's up guys? Burns here. And I would like to greet everyone Happy Valentines. Ang Valentines, dili lang siya dapat i-celebrate para sa mga trato ng mga uyab or na mga asawa. Pero dapat i-celebrate siya para sa tanan. Would you agree? Pero seriously, dapat i-celebrate siya tanan. Okay? And this video, I will be talking important letter F's in our lives. Una, dili ma-celebrate ang Valentines kung wala na ang first letter F. February. Pebrero. So, yes, Happy Valentines. Ikaduha, dili ta mabuhi kung wala ni ang pinaka-importante nga letter F. Ang food. Pagkaon. But then again, mag-enjoy ta dapat sa atong food. Enjoy our life to the fullest. But remember, take a little of everything. Eat healthy to stay healthy. Okay? And the third letter F are friends. Higala, amigo, amiga. Friends. Bisag usa pa na kalibakero, bakakon, backstabber, kusog mainom, kusog manintal ug laag. Sa pagkangalan ng inyuhan ng mga friends, ato ni sila dapat higugmaon because we will never be better people without our friends. Would you agree? Okay, friends. Atong ikaupat nga letter F is family. Nanay, tatay, ate, kuya, mommy, daddy, lola, lolo. Family. If all else fail, naa always ang family. And the most important yun, ayaw gid mo pag-ingon nga walay gahigugma sa inyo hagyod. Kay masuko si Father Almighty. Always remember, pag wala ang food, wala ang friends, wala ang family, naapirmi si Father up above para naghulat sa atua ug mga itag comfort sa iyaha. Again, Happy Valentine's Day and enjoy! And one more thing, para sa mga kaila or mga higala nga naa sa relasyon karon or minyo na, stay faithful, be loyal, don't forget to trust and respect each other, and you should know or you should learn to communicate. Communication na gid ang key sa tanan yun, sa tanan klase nga relasyon. Okay? Padayon sa paglambo ug once again, Happy Valentines everybody. Mwah!